ang atong giskwelahan ba di ara sa Dapin Amen. No? Salamat sa Ginoo. So malipay baya pud ta no na atong mga anak na anak no kay di man ko silang giskwelahan no kanang JMC no kuya gyud nagkuan. Bisan gani akong anak kasiyanan usay mag-online na sila. Kuya pud nagis sila yung mga kanang mga istorya nila nga mga kuan ba nga mag-English sila nga kuan kay fluent kay sa mo English. No? Kita ani gahi pas bato. Amen. Hallelujah. No? Amen. So salamat sa Ginoo. So karong buntaga kisa na maminaw sa pulong sa Ginoo. Amen. So salamat sa Ginoo nga niata no nga natagaan na po tag higayon nga makasimba natagaan na po tag higayon sa Ginoo nga nagkita-kita no kay kini magong pagsimba igsuon sa gid ni sa ginapangita sa Ginoo diha sa tao igsuon no mo gini ginakuan niya nga sa matag panahon sa mga panimbahon nagalao ang Ginoo nga naagi mga tao nga uhaw no diha sa yaha no kay tungod kay ang tao igsuon kung walay Ginoo useless gid ang iyang kinabuhi kay ingon si Jesus no without me you can do nothing. Amen. Kay kung ang Ginoo kung ang tao di puno sa Ginoo ang Ginoo magpabiling Ginoo. So ang tao kung wala diha ang Ginoo so wa gyud siya mahimo diha siyang kinabuhi. So karong nga buntaga akong basahon igsuon kining pulong sa Dios kung nakay Bible karong buntaga sa Judges or sa maghuhukom. Maghuhukom chapter 3. Judges. Kaya itong paminaw ng pulong sa Ginoo, Judges or maghuhukom kapitulo 3 versikulo 12 hangtod kini sa 30. So taas-taas ni sa igsuon apan paminawa unsay giistorya dinhi sa pulong sa Ginoo. Ingon ang verse 12 ang mga Israelita nagpakasala na usa batok sa Ginoo. Tungod niini gihimo sa Ginoo si Eglon hari sa Moab nga mas gamhanan pa kaysa Israel. Si Eglon nakig-abin sa mga Amorihanon ug sa mga Amerikanhon ug gibuntog nila ang Israel ug giilog nila ang syudad sa mga palmera. Verse 14 giulipon ni Eglon ang Israel sulod sa 18 ka tuig. So tiknot karong buntaga igsuon ang lugar sa Israel giulipon sulod sa 18 ka tuig sa kontra. So ingon ang sumpay sa verse 15 unya ang mga Israelita mituaw sa Ginoo ug nagpadala siya usa ka tawo aron pagluwas kanila. Siya mao si Ehud, usa ka tawo nga walhon, anak ni Gira gikan sa banay ni Benjamin. Ang mga Israelita nagpadalag mga gasa pinagi kang Ehud alang sa hari sa Moab nga si Eglon. Naghimo si Ehud og usa ka punyal nga duhay usulab nga tunga sa metro ang gitas-on. Gitakiniya kini sa iyang tuong kilid, ilawom sa iyang bisti. Paliw ko Clyde kanang intripan ko ikuan kay. Sa verse 17 unya gidala niya ang mga gasa ngadto kang Eglon. Si Eglon usa ka tawo nga tambok kaayo. Sagi kahatag na ni Ehud ang mga gasa ngadto kang Eglon, gipapauli niya ang mga tawo nga nagdala sa mga gasa. Apan sa dito na si Ehud sa Gilgal, duol sa kinulitang bato, mibalik siya sa hari og miingon, "Kamahalan, may sikreto akong ibalita kanimo." Ang hari mingon sa iyang mga sinaligan, "Biyai una kami." Busa ng gula sila in verse 20. Samtang nag-inusara paglingkod ang hari sa iyang bugnaw nga lawak sa itaas, miduol kaniya si Ehud og miingon, "May minsay ako gikan sa Dios alang kanimo." Mitindog ang hari,
Pinaagi sa iyang walang kamot, gilanit ni Ihod ang punyal, gikan sa tuon niyang kilid o ginunggab ang tiyan sa hari. In verse 22, mitaop ang tibok punyal bisan gani ang puluan niini og nalubong kini sa tambok tungod kay wala man kini hulbutan ni Ihod og nagpabilin diha siyang tiyan sa hari og migawas ang hugaw gikan niini. In verse 23, unya migula si Ihod, gitakpan niya ang mga pultahan sa likod o gikandaduhan o mipahawa siya ng abot ang mga sulugoon o nakita nila nga gikandaduhan ang mga pultahan. Nagdahom sila nga diha sa sulod ang hari nga silyas. In verse 25, dugay silang nagpaabot apan wala gid bugula ang hari. Busa gikuha nila ang yawi o giablihan ang pultahan. Nakita nila ang ilang agalon nga nagbuyod sa salog nga patay na. In verse 26, miikyas si Ihod samtang nagulat sila. Miagi siya sa kinulit nga mga bato ug miikyas ngadto sa Siriyata. Pag-abot niya dito, gipatingog niya ang budyong nga sungay sa laking kariro dito sa kabungturan sa Ephraim aron pagtawag sa mga Israelita alang sa gubat. Unya gipanguluhan niya sila gikan sa kabungturan. In verse 28, giingnan niya sila, sunod kamo kanako, paragon kamo sa Ginoo batok sa inyong mga kaaway nga taga Moab. Busa misunod sila kaniya paingon sa kapatagan o giilog nila ang dapit nga tabukanan sa mga Moabihanon paingon sa Jordan. Wala nila tuguti nga may makatabok bisag usa ka tawo. In verse 29, niadtong adlaw nakapatay sila mga 10,000 kaisog ug kusgan nga mga sundalong Moabihanon. Walay usa kanila nga nakaikyas. In verse 30, sa maong adlaw gibuntog sa Israel ang Moab og nagmalinaw ang nasod sulod sa 80 ka tuig. Magano ko tas tong ulog magampo ta. Ginoo nga gamhanan, Dios nga buhi. Kami nagapangaliya si mong panabang karong buntaga. Lord, ablihi mong kasing-kasing gunahuna ron masabta na mo Ginoo ang imong tumong sa matag usa ka namo. Bisan pa man imong sulugoon nga nagbarog indapit sa utubangan, ikaw Lord magatabang kay wakoy mahimo kung wala ikaw Ginoo. Ang imong kaalam ibutang sa kong kinabuhi, akong baba ginogamita Lord God nga tigbatbat karong buntaga nga ikaw ang Dios nga magapamuhat, nga magapasabot sa mong kinabuhi. Ikaw ang Ginoo nga maghatag o awan maghatag og kalinaw ug labaw sa tanan ang kadaugan nga mong maangkon nga tinuray sa mong kinabuhi. Salamat nga sa imong pagabuhaton karong adlaw o karong orasa Ginoo nga mong maangkon Ginoo ang tinuod Lord God nga kagawasan, deliverance sa mong kinabuhi ug bisan pa man Lord God ang mga kaaway nga diin Lord God among babuntog pinaagi sa mong pagtabang kanamo. Salamat sa tanan ug among ibalik ang himaya sa pangalan na Jesus ang tanang anak sa Dios magasulti og Amen. Amen. Atong palakpakan atong buhi nga Dios. So karong buntaga igsuon magwali ko ning gitawag ang tinuod nga kagawasan. Amen. Amen, no? Nindot gyud kaayo ang kinabuhi kung naagyoy tinuod nga kagawasan. Kabalo ba kay igsuon daghang tao nga nabilanggo karong panahon. Amen. Dili sila nabilanggo sa riyas nga bakal. Kung dili nabilanggo sila igsuon sa mga butang aning kalibutan, tradisyon sa buta, sa tradisyon sa dagan sa kalibutan, nangabilanggo sila igsuon silang mga ginatuuhan, nabilanggo sila igsuon sa ginatawag relihiyon, nabilanggo sila igsuon sa nagkadiiyang mga hagit aning kalibutana. Og labaw sa tanan, nabilanggo sila igsuon sa mga pagningkamot nga maangkon nila ni mga butang sa kalibutan. In many years, igsuon kini mga tawhana, wakoy kagawasan. Yes, makita nato, maka-smile sila, makita nato sila igsuon, maglakaw-lakaw, but karong buntaga igsuon, ang tinuod sila mga taong binilanggo. No? Di lang nato igsuon, pastor, katong nga bilanggo, atong naa dito sa City Jail, o katong naa sa ginatawag, Iman, Munting Lupa. But karong buntaga igsuon, mga tao sila igsuon, nga makita nato, yes, naa sila. Naglakaw-lakaw, pero ang tinuod ka na igsuon, mga binilanggo sila. So na istorya karong buntaga
Amen. No, istorya raman ni siya apan akong i-share sa inyo ha. Amen. Kisay na kaila igsuon og parot. The talking parot. Og kining gitawag igsuon Reuben. Kining uwak. Kasagaran igsuon nga moadto kag mga pit shop. Sa ko ang paglantaw-lantaw igsuon ko kitag uwak nga nasa pit shop. Di ba? Kasagaran na diha igsuon ang mga parot, mga may na kanabang mga langgam nga nindot. Kanang mo istorya, tudluan nimo. So na istorya ng duha ka langgam, kanang talking parot o kanang uwak. So nag-istoryahan na silang duha. Ingon ang uwak kato kang parot, parot kanindot sa imong kulor. Di ba? Nindot naging nagkulor ang parot, di ba? Na combination na green, na orange ang iyang kuan niya. Nindot ko siya igsuon og porma. No? So ingon ang uwak kanindot nimo parot kay daghan kayo kag fans. Daghan kayo kag mga mudahig sa imuha. Ginatagaan kag pagkaon. No? Ingon ang uwak. Mura bang uwak igsuon na himo siyang silpiti o nagsilo siya ba mura bang grabe gyud ang iyang kaibog ato kang parot. Kay sayang nakita igsuon haleluya. Wa gyud mo dahil sa iya ha, wa gyud muhatag og pagkaon, wa gyud mo kuan sa igsuon kanindot nimo wa. So ingon ang parot ngadto kang uwak. Uwak nindot tuod kog kolor na ako'y mga fans nga nagadayeg sa kuha. Pero uwak, ikaw ang mas bulahan sa tong duha. Amen. So natingalang uwak kanang nakaistorya tong parot singon ana nga pinulungan. Nangutan ang uwak kano man nga nakaistorya ka sa kuha ana parot. Ingon ang parot sa iya uwak nasa kwato ang tanan ang atensyon sa mga tao nasa kuha. Pero kabalo ba ka uwak? Wa ko'y kagawasan. Nga naman, kay ang parot naa siya sa sulod sa hawla. No? Gikulong siya. Apa ni ko ng parot, uwak, kanindot sa imuhang kahimtang. Ana kay tinuod nga kagawasan. Nakita nako nga ikaw naglupad-lupad sa kawanangan. Amen. Di ba? Now, karong buntaga igsuon kung ikaw papilion, asa ka? Ikaw ang parot o ikaw ang uwak? Amen. No? Kitang mga Kristohanon usahay, maibugta sa tao sa gawas. Makaingon ta, kanindot silang kinabuhi. Bisan asa sila makaadto, lingaw ang ilang kinabuhi. No? Makita na to sila igsuon nga enjoy kay sila. Naidaghang mga kaila, naidaghang mga amigo, daghan kayo nagatawag sa ilaha. Apan akong Kristohanon, wa gyud mo tagad, way mo tawag sa kuha. Gamay na kag kaila sa kuang kinabuhi. No? Pero igsuon pasabton ko ikaw karong buntaga. Naa sila sa gawas tuod apan akong balikon. Nakita ba nimo ang nadunggan ba nimo nasabtan ba nimo akong giingon nga kanang mga tawhana na sa gawas, mga tao sila igsuon nga binilanggo o walay kagawasan. Apan ikaw nga nangalagad sa Ginoo, ikaw nga nagasimba sa Ginoo, ana kay tinuod nga kagawasan sa imong kinabuhi. Atong palakpakan hindi. Motang parot igsuon ingon siya uwak. Ikaw ang pinakabulahan sa tong duha. Kay ikaw ang naadiya sa kawanangan. Nga nakita nako nga makalupad-lupad. Apan ako na akong sulod sa hawla. Nga waking kagawasan, wa ko'y ikalupad-lupad nga naman kay ang hawla gamay kaayo. Amen. Amen. O muli ang nasod sa Israel. Sa dihang nagpakasala ang nasod sa Israel, amen, sila igsoon giulipon sila sulod sa 18 ka tuig. Way kalinaw ilang kinabuhi. No? Gidumalaan sila igsoon, haleluya, sa Moab. No? Nagantos sila. Pero matod pa sa gibasa nato, mituaw sila sa Ginoo o gipadalaan sila igsoon og tao, iman nga motabang kanila.
O sa dihaingon pa sa tong gibasa, amen, gibuntog nila ang hari, ilang gipatay tong mga taong sundalo, o matud pa sa verse 30. Ang Israel, igsuon, hallelujah, nakaangkon sa kalinaw, sulod sa 80 katuig. Kung imong kinabuhi, igsuon, hallelujah, amen, nagapos, na priso ka sa mga butang aning kalibutanan, na priso ka sa imong mga tinuohan. Kung ikaw mutuaw sa tinuod nga Dios, ako'y kagarantiya sa imuha, mabatunan nimo ang tinuod nga kagawasan. Amen. So sama kanimo kanako, kitang tanan nga niya karong buntaga aning simbahana, mga tao tang binilanggo, mga tao tang piniriso, mga tao tayo igsuon nga way kagawasan. Apan praise be to God, salamat sa Dios nga kita gipadala ang pastor, amen, nga naguna sa tuwa, gishiran, giwalihan, gipasabot, o karong buntaga atong naangkon ang tinuod nga kagawasan sa tong kinabuhi, atong palakpakan ang Dios. Di ba? Salamat sa Ginoo nga gipadala ang tag mga pastor. Wa man tay igsuon ang alagad o matanabot og simbahan nga kita ang nagbuot, apan salamat sa Ginoo gipadala ang tagtao nga sultian ta about sa words of God. Amen. Og mo ni sila igsuon na batunan nila ang kagawasan sulod sa 18 katuig, batud pa sa gibasa nato sa Judges chapter 3, iyon ang verse 14. Giulipon ni Eglon ang Israel sulod sa 18 katuig. So nagantos sila. Grabe ang suffering, ang mga kasakit ilang naangkon. So naa din na karong buntaga, no? Nagantos ka, na priso ka, way kagawasan imong kinabuhi, ngano di ka muduol sa Ginoo, ngano di ka mutuaw sa Ginoo. Amen. Na priso ka sa imong sa imong gitawag igsuon, hallelujah, tinuhan. Na priso ka igsuon sa gitawag relihiyon karong panahona. Na priso ka igsuon sa pagpaningkamot nga gusto nimo maangkon ka ng mga butanga. Apan sultian ta ka igsuon, makabaton kag peace, kalinaw sa imong kinabuhi, kung ang Ginoo ang imong pagatuawan, kung ang Ginoo ang imong pagasultian sa imong kinabuhi. Amen. Take note, ingon ang atong gibasa, gitagaan sila kalinaw sulod sa 80 katuig. Amen. Kisay gusto dinhi nga tagaan kag kalinaw sa imong kinabuhi. Amen. Amen. Yes, usahay mo bati ta marag kanindot silang kinabuhi sa gawas. No? Kanindot silang gihimo. Daghan kay silang mga amiga. Daghan kay silang mga imbitasyon silang kinabuhi. Apan ako wala. Ang ako mga kaila kana daw nasa simbahan. Sige lang, kay ang kagawasan naa sa imong kinabuhi. Amen. Ayaw igsuo kaibugi ng mga tawhana, kaya kung balikon, mga tao silang binilanggo. Mga tao sila igsuon, hallelujah, nga naa din handapita nga way kagawasan. Amen. Hallelujah, lang kinabuhi. Balag uwak ang tawag sa tuwa, pero nasa kawanangan, naglupad-lupad. Kay ikaw, kung ikaw ang parot, na atuod kay mga fans, nindot tuod kag mga gitawag igsul-gisulog, nindot ka tuod igsuon o kahimtang si mong kinabuhi, pero imong kinabuhi pinilanggo. Ay nagantaw igsuon nindot kay kahimtang. Amen. Naaigsuon ang kwarta, naaigsuon ang balay, naaigsuon ang gitawag imen sakyanan, naaigsuon ang gitawag ang kasikat. Pero ang tinuod igsuon mga tao silang piniriso. Amen. Mga tao sila igsuon nga way kagawasan. Apan ikaw karong buntaga igsuon, hallelujah, naman kay tayo kwarta pero gamay ra, naman tayo balay pero gamay ra pud. Napo tayo sakyanan gamay pud. Motor man. Pero igsuon ang kagawasan naa sa imuha. Gawas nun ka. No? Hallelujah. Nakay peace of mind. Nakay peace of life. Amen. Sa imong kinabuhi, nakay malinawon. No? Makatulog ka og sakto sa panahon sa kagabion. Kasi di makatulog sa kagabion, sakto yung tulog.
Nay mga tao isusakto og kwarta, nay mga tao isusakto og higdaanan, kutson, aircon, pero ang problema di katulog og sakto. Tinuod di. Amen. Tinuod. Pero ikaw, kita, naato tay higdaanan, apan dili kutson. Styrofoam. Pero humok magyapon na. Pero makatugtag sakto. Ha? Sa higay, dugay patapok ka og buntag, maapta pa tag las 10. Hallelujah. Tungod sa saktong tulog. Ug mo na isuon ang kanindot nga gihatag sa Dios imong kinabuhi na kay malinawon nga unahuna sa imong kinabuhi. Hallelujah. Ug kini igsoon ang mga Israel. Amen. No, nabatunan nila ang kalinaw. No, ingon pa sa itong ibasa sa verse 30. Sa maong adlaw, gibuntog sa Israel ang Moab ug nagmalinaw ang nasod sulod sa 80 ka tuig. Amen. Thank God. Baliko na ako. Salamat sa mga tao nga naguna sa tua nga sila nagpagamit sa Ginoo nga kita ginawalihan. No? Kaya kung wala to sila igsoon nag-response, kung wala to sila igsoon nagpagamit, kung wala to sila igsoon nagwali sa tua, akong pabot sa imo, wala ta karon sa simbahan. Amen? Pero salamat atong mga tawhana. Amen? Sa kuha lang, nagpasalamat ko sa usa ka pastor. Ano man, kaya kaniadto igsoon sa diyang wa ko nakapangalagad sa Ginoo, ako raman siyang lakaw-lakawan. Iya akong imbitaron igsoon og simba, o ako ra santang doon. Pero panahon nga sila magsimba, ako mula ka umatog bilyaran. Mo standby kog bilyaran, muli lang kog balay igsoon humana silang simba. Kung di man ko mula ka igsoon di ara ko balay, matulog kadabang matulog nga dili tulog. O kinibiyan dili tulog lisod kay pukaw. Dugay ka mata. Kaysa tulog kayo. Kaysa nakatry na ana. Amen. Kada betong magpatulog-tulog lang kanya, pukawon ka, perte, dugayan na pukaw. Natawa lagi mo, tinuod, no? Kaysa ikaw tulog, ang tulogay ka niya, makakuha lang ka gamay gani, makamata din ka, pero kini magpatulog-tulog lang ka. Ug mo to'y netabo atong pastor. Brad, simba ta Brad, akong nalunggan, nakadungog. Pero wak ko, ubangon. No? Pero salamat sa Dios, miabot ang kahigayunan, miabot ang mga butang or panahon. No? Nakaingon ko sa kong gagalingon. Salamat Ginoo, nakatong tawhana, wala mo undang og sangpit sa kong ngalan. Amen. Salamat Ginoo, nakatong pastura. Wa na pulan. Wala na ito, Pastor Jerome, di kita mapulag wali ng dapita. Malay niyo, Pastor. Hindi lagi sila masulod din, pero sa bang simbahan, sulod sila. No? Sige lang. Amen. Kabalo ba mo itong pastor nga sige siyang imbitar sa kuha, narihang nakita na ko niya nagsimba, perte niyang lipaya. O misamot yang kalipay, sa dang nakita niya sa diyang nay usa ka higayon nga kaming mag-asawa gianaw sigsuon nga moadto sa tinatawag panggubatan. Amen. Mamastor. Amen. Ug mo na karong buntag nga igsuon ipabot kanimo ang tinuod ka kagawasan imong maangkon kung imong tagaan og higayon ang Ginoo. Amen. Mabato na nato ang kagawasan. Ay mga tao karon igsuon, haleluya, grabe kaayo. Grabe ang ilang kahimtang. Binilanggo. Amen. So sa ibuhato na tulo ka butang i-share sa inyo ha igsuon. Okay? Unang butang atong hisgutan karong buntaga, fix your mind in heaven, not in this world. Amen. Ato igsuon, haleluya, i-focus tong nahuna sa atong gitawag langit. Dili ang mga naas kalibutan. Subo pamalandungon nga sa panahon karon, di na matago, tinuod na ang tanan. Ang tao wala na nagatinguha atong butanga. Apan ang mga tao naninguha sa mga butang aning kalibutan. Ang mga tao igsuon gani sa mga bagong tubo karong panahon na di man daotan. Pero igsuon na mong daotan.
Nga naman, kaya ang mga nahuna sa tao karong panahon na gusto na ako maka-abroad. Gusto ko mag-atog laing nasod. Gusto ko mo-ato nito dapita. Gusto ko mag-migrate atong lugar kay tugnaw. Ug maayo ang kahimtang unya dito sa kong kinabuhi. Dito, di ka gusto? Amen. Na istorya igsuon, haleluya, ang pastor giimbita sa kataong dato kayo. Pastor, ato tas sa balay, mag-lunch. Alipay kay pastor. Libre god. Tuod man nahitabo, iman, human sila pagpangaon, gidala ang pastor atong taong dato sa balkonahan. Nagpanginahagin sila magkaon. Ingon tong tao nga dato nga tong pastor, pastor, kining nakita nimo sa kong wala nga side. Kutob sa mabot si mong mata. Ako. Ingon ang pastor, kuya, wala. Kutob sa kong makita, kutob sa mabot sa kong makita sa kong mata, iha daw. Ingon tong dato, pastor, kining sa tuo. Kutob gihapon si mong makita si mong mata. Ako. Sa likod, ingon gihapon ang dato. Gihapon. Sa tubangan, pastor. Kutob sa mabot sa mong mata. Ako, anak. Grabe. Itinda to, Pero igsuon, nailok ang dato. Sa usala ka istorya sa pastor. Ingon ang pastor, Dad, kining sa wala, sa tuo, sa likod og atubangan, imo yun. No? Grabe. Pero ang pastor, Brad, dito diay. Ingon ang dato, asa? Dito ba? Langit. Nagapanglingo ang dato. Wa ko'y ako dito. So, muna igsuon, fix your mind in heaven. Ayaw ni mga butang sa kalibutan. Dili man siguro may mong daotan kung mangandoy ka, pero ang daotan mo igsuon kung diha nakakatutok kanunay. Ug muna ang nagtabo sa panahon karon mabuhitan na igsuon, di na magtagad ang tao og simba, di na magtagad ang tao igsuon, haleluya sa ilang gitawag, amen, no? Kaugmaon silang kalag. Iman, gusto nila igsuon, mo-migrate kog laing lugar, dito na ako mag-stay, gusto na ako maayang future sa kong family, gusto na ako maayong kahimtang na ako. O wala sila magtaga dito igsuon. Amen? Nung ang tao igsuon na bilanggo, sa grabe kaayong desire, igsuon silang kinabuhi. Amen? No? Matod pa sa gitawa, sa pulong sa Diyos, 1 John chapter 2, Iyon ang verse 15 to 17. Unang Juan. Kung sa'yo kaingon diya sa 1 John at chapter 2. Atong paminaw ang pulong sa Dios. 1 John chapter 1 at chapter 2 verse 15. Ingon diya sa verse 15. Ayaw ninyo higugma ang kalibutan o bisag unsang ayas kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma samahan. Amen. No? Ingon ang verse 16, kaya ang tanang butang ayas kalibutan, ang udunong kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mga mata, o ang tanang gipasigarbo sa tao, dili kini iya samahan, kung dili iyas kalibutan. Ang kalibutan o ang tanan nga naa niini nga gikaibgan sa mga tao mga hanaw apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Amen. No? Hallelujah. Ayaw dag higugma ang kalibutan. Amen. Muna ang giparimahin sa pulong sa Dios sa matag tao nga naapa ning kalibutan na ayaw higugma ang kalibutan. Ayaw higugma ang mga butang aning kalibutan na. No? Wala man ingon igsuon nga ayaw na pagtinguha nga ayaw na pagtinguha ng mga butang na. Amen. Apan ang gipasabot karong buntag ay igsuon, haleluya, tinguha kini mga butang langit nun sa imong kinabuhi. Langit nun meaning igsuon kanang mga butang nga dili madaot, mga butang nga dili madunot, mga butang igsuon nga dili masayang sa atong kinabuhi. Makimatag amen. Amen.
No? Gihaguan ani mga tawhana, grabing hago nila igsuon, but pag-abot sa mga adlaw, madaot ra. Madunot ra. Amen. Hallelujah. Muna igsuon, fix your mind in heaven. Sa langit igsuon, hallelujah, nadito ang mga nindot. Nadito igsuon ang mga dili madaot. Ayaw pagtinguhag mga korona nga malarag. Ayaw tinguha ka ng mga crown, igsuon nga mga fake. Apan tinguha ang crown nga nasa heaven. Amen. Hallelujah. Simong kinabuhi. Mabuta tong Israel, mituaw sila sa Ginoo. Sa diyang mituaw sila, gipadalaan sila. Og tao. Namutabang sila. Amen. O kita, gipadalaan ta sa Ginoo pastor, aron kita matudluan. Amen. Matag amen? Amen. Hallelujah. Di man manaog mismo ang Ginoo nga siya ang mutudlo sa tua. Di man manaog ang Ginoo mismo sa tubangan nato nga siya magwali sa tua. Magpadala ang Ginoo og mga tao, magpadala ang Ginoo og mga mensahero, magpadala ang Ginoo og mga magtutudlo aron kita tudluan. Amen. Hallelujah. No? Una igsuon nga tong dapat buhaton, fix your mind in heaven, not in this world. Ayaw aning kalibutan. Kaya kining kalibutan atong gipuy-an, ang Bible nagdeklarandaan, sunugon. Laglagon. Ang tanan nga imong makita ani sa mga mata, sunugon sa Ginoo. Amen. Kanang imong gihaguan, kanang imong giipunan, ako ning ipunan, kining sakyanan nga mahal kay ako ning ipunan, pag-abot sa panahon sunugon na sa Ginoo. Maghilak ka. Amen. Muna tinguhaa dito. Amen. Tinguhaa dito. Amen. Nakay daghang ipundar ditong dapita igsoon. Asa may nindot nga mag-save, magbutag savings dito gyud. Amen. Mag-savings sa igsoon dito. Hallelujah. Ikaduha igsoon nga tong himuon. Fix your mind on heavenly things. Amen. Not earthly things. Dili ni mga pangkalibutanon. Sa dihang buhi pata, sa dihang naapata ni kalibutana, magpundar tag mga heavenly things sa atong kinabuhi. Kini pagpangalagad nato. Amen. Kini tong faithful nga pagpangalagad, faithful nga pagsimba, iman di sa Ginoo, ato ni siyang ipundar, atong money, atong i-savings sa atong kinabuhi. Kay madamlag igsoon ato ni siyang mapupo dito sa tubangan sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Unsay giingon sa pulong sa Ginoo? First sa Timothy. Iwan ang 1 Timothy chapter 6. Iwan ang verse 10. Okay? Iwan ang verse 10. Kay ang pagkamahigugmaon sa salapi, mo'y tinubdan sa tanang pagkadautan, may mga tao nga tungod sa kadako sa ilang tinguha, nga masapian na himulag Ginoon sa pagtuog na hagom sa dagang mga kagulanan. Too much. Mapuniig so. No? Sobrang-sobra. Hallelujah. Kaya tag-sobra-sobra na ikaw naninguha dito, mas tindot pa na. Kaysa sobrang-sobrang pagtinguha nimo. Amen. Aning kalibutan na. O ang Bible ng ingon, mo ng reason na ikaw mahimulag sa presensya sa Ginoo. Amen? Amen. Instead, igsuon, imong maangkon ang kagawasan diya sa imong kinabuhi. Amen. Hangtod sa katapusan sa mong ginhawa, ikaw magpabiling binilanggo. Ayaw tugti igsuon na ikaw magpabiling binilanggo. Amen. Hangtod sa katapusan sa mong ginhawa. Na ikagawasan ihatag ang Dios sa atong kinabuhi. Amen. Na ikagawasan tabangan ka sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Kung sabi kay ingon diha sa 1 Timothy chapter 6,
Verse 7. Unsa may atong dala sa pagkatao nato dinhi sa kalibutan, wala. O kung sa may atong okay, so verse 7 mababa ni. Unsa may atong dala sa pagkatao nato dinhi sa kalibutan, wala. O kung sa may atong madala inig kamatay nato, wala usab. Iyon ang verse 8, busa angay kita makontinto kung makakaon o makabisti. Hallelujah. Anong natabo sa mga tao? Tungod kay walay pagkakontinto silang kinabuhi. Amen? Hallelujah. Tanawa ang tao. Bisan na kwarta. Tigid makontinto. Amen? Gusto nila pupuon ang tanang kwarta aning kalibutan. Gusto nila igsuon, hallelujah, ang kwarta himong sinina silang lawas. Pero matod pa sa itong gibasa, busa angay kitang makontinto kung makakaon og makabisti. Dapat makontinto ka, bahalag gamay ang kwarta. Amen? Makontinto ka, bahalag di lang imong sudan. Basta masudlan imong tiyan. No? Mahimong daotan ang tao tungod kay dili sa makontinto. Mang-hold up na lang, mangawat na lang ang tao. Amen, no? Tungod kay way pagkakontinto siyang kinabuhi. Pero kung makontinto ka, tagaan ka kagawasan sa Dios o malipayon ka sa imong kinabuhi. So sama sa Israel, sulod sa 18 ka tuig, pero salamat, ingon ang Bible, sulod sa 80 ka tuig, nahimo silang malinawon, malipayon, amen, silang kinabuhi. Atong palakpakan ang Dios. Hallelujah. Tanawa, unsa pa gingon diya, Lucas chapter 12. Lucas kapitulo 12. Ingon ang verse 16. Ingon pa din sa Lucas, no? Sa verse 16. Unya misugilon sa Jesus kanila nining sa bingaya. Dayo sa katdato nga may yuta nga mayog abot. Na malandong siya, wala na ko'y kabutangan sa tanang kong abot, unsa may angay kong buhaton. Naitaw, igsuon, hallelujah, nga grabe kaayo ang pabor siyang kinabuhi. Grabe igsuon ang pag-asinso sa iyang kinabuhi. No? Atong tisog basa. Mingon siya siyang kaugalingon, gubon ko ang akong kamalig o magtukod ako ug mas dako, din akong tigumon unya ang abot, ug ang uban kong mga kabtangan. Iyon ang verse 19. Unya, mingon ako sa kong kaugalingon, pagkabulahan nimo, ana-ana kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Ingon pa siya, pagpahayahay na lang, kaon, inom o paglipay. Yang giina yang kaugalingon. Pagpahayahay na lang, hala suroy-suroy na lang. Ayaw nagsigsimba, kaya na nakadaghang kwarta. Dito na lang kanunay sa mga buglang lugar. Ay, nagsimba, iga kayong simbahan. No? Iyang ina niyang kagalingon. Pagpahayahay na lang. Amen. Kaon. Oh. Hala, suru-suru ito. Kaon-kaon ka dito. Inom-inom kag milk dito. Amen. Iyang ina niyang kagalingon. Pero kabalo ba kay igsoon, wa mali pa ang Ginoo. Wa mali pa ang Ginoo, ano man. Kay kini tawhana igsoon ay ang unahuna diri lang sa kalibutan kanunay. Mga pangkalibutanon lang iyang mga pangunahuna. Paminawa ko sa sumpay ngunang verse 20. Apan ang Dios mingon kaniya, oy buang, kanindot og pangalan nimo, ilisan sa Ginoo ko'y buang. Amen? No? Apan ang Dios mingon kaniya, oy buang, nini gayong gabi una, mamatay ka. Unya, kinsa na may makapanag-iya na ng tanang butang na imong gitigom alang sa imong kaugalingon. O mitapos sa Jesus pag-ingon, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang silang kaugalingon apan dili dato sa tubangan sa Dios.
Balag dili ka dato aning kalibutan na, balag gamay ra kay imong kwarta, pero sa mata sa Dios ikaw ang pinakadato. Amen. Atong palakpakan ng Dios. Ang atong ginabasihan, atong makita sa mata, kanindot siyang balay, kadagan siyang sakyanan, dako ka siyang negosyo, pero tigyon datuan ang tawhana. Pero kung wakay inapunda rito, ikaw ang pinakapobre. Ikaw ang pinakaalaot. Iyon ang Ginoo. Apan, dili sila dato sa kung atubangan. Apan kung ikaw, gamay ka kwarta, ang atong balay maumaora. No? Ang atong sakyanan, namatay sakyanan tuod, pero kung mabahaan, mapawong po. Itaginoy. Gamay rang ulan. Mutirik na yun. No? Sensitive. Sensitive ka itong sakyanan. Hallelujah. No? Lipay lang tayo suon. Sa sama ni panahon na kayo ulan. Summer. Hallelujah. Pero kating ulan, piti itong gula. Ulit ang sayo. Ano man? Ay, bahaan ito. Di atong sakyanan. No? Iba. Pero yun dia, apan dili sila dato sa tubangan sa Dios. Apan ikaw, dili dato aning kalibutan na. Ikaw ang pinakadato sa mata sa Ginoo. Amen. Atong palakpakan ng Dios. Amen. Hallelujah. Kitang mga Kristohanon nga nay kagawasan sa mata sa Dios. Amen. Kita ang bulawan. Nagsidlak ang atong kinabuhi sa mata sa Ginoo. Usahay man ko digsuon atong ginapairal matod pa sa Bible bitaw atong ingon ako. Walk by faith, not by sight. Usahay man gud, walk by sight. Baliktad ba? Amen. I-reverse man gud nato. Hallelujah. No? Ang ato magong mata usahay. No? Dila kay usahay atong ginatugutan ang yawa nga ipagamit atong mata. Amen, no, sa kaaway. Pero matud pa igsuon sa gibasa nato, no, atong ingon di ta dato tuod ng kalibutan na, pero dato ka sa atong bangan sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Ikatulo igsuon. Amen. Fix your mind to focus Jesus. Amen. No? Atong i-fix ang atong unahuna nga sa kang Jesus lang kita mututok. Amen. Ang Bible ang ingon, ato ba yung ginanamnam ang pulong sa Ginoo? Ato ba yung ginasabot ang pulong sa Dios? Kasabtan magini mo ang book ang Matthew chapter 6 ingon ang verse 33. Unsay ingon sa verse 33 sa Matthew chapter 6? Kisay naka memorya sa Matthew chapter 6 verse 33. Unsay ingon atong Matthew chapter 6? Namatay si Jesus. Ingon diha, unaha pagpangita ang gingharian sa Ginoo. Seek ye first the kingdom of God and His. Sa tayo muna, ang iyang pagkamatarong. And all of these things nga imong ginadesire, ang tanan nga imong ginatinguha, ingon din ha, iya lang ihatag. Amen. Anong ikaw may mangita ng mga butanga nga kaya man ihatag sa imong Dios? So sama sa Israel, gitagaan sila malinaw nga kinabuhi. Kisa naghatag og malinaw nga kinabuhi, dili ang taga-Israel, kundi ang Dios nga ilang gialagaran. Amen. Mo na karong buntag igsuon. Amen. Maangkon nimo ang imong gidesire sa imong kinabuhi. Unsa may gidesire nimo karong panahon na, unta pastor akong pitaka na kwarta. Unta pastor akong bulsa na daghan. Nasulod. Amen. Ako igso nagdesire, unta Lord, butangi kwarta ni kong pitaka. Kaya akong sunod sa kong pitaka, Lord, lisensya ra gid mga resibo. Nagdesire ko. Pero salamat kitudluan ta sa pulong sa Ginoo kung ato lang unahon ang iyang gingharian o ang iyang pagkamatarong ingon ang Dios nagsaad siya. Ang tanan nga imong gidesire sa imong kinabuhi, iya lang ihatag. Meaning, libre ihatag diya sa Ginoo. Amen. Ano, ungutan ako, before ako tiwason, maghuman ko. Kinsay na yung mga desire silang kinabuhi. Amen. Kinsay na yung mga desire. Kinsay na yung mga gitinguha. Amen. Kabalo ba mo, kung namoy ginatinguha, libre nang ihatag sa Ginoo. Kung sa'y buhato nimo, i-fix lang imong unahuna,
itutok sa Ginoo. Amen. Hebrew chapter 12 verse 1 and 2. Ingon ang Hebrehanon. Hebrew chapter 12 verse 1 and 2. Busa kay gilibutan man kita. Nininda kong pundok sa mga saksi. Isalikway ang tanang mga babag or nakababag kanato o ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Daganon ta nga matidaanon ang lumba nga atong gisalmutan. Isalikway ang sala. Isalikway ka ng mga buhat nga di maayo. Amen. Kay matod pa sa ingon na to, daganon ta nga matidaanon ang lumba nga atong gisalmutan. Ingon ang verse to, itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Jesus. Dili aning mga butanga, dili sa mga unsang klasing mga na sa ibabaw sa kalibutan. Apan ang Bible lang ingon, itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Jesus nga maoy gisandigan sa tong pagtuo ug tinghingpit niini. Wala siya mosibog bisan pa sa iyang pag-anto sa krus ug wala niya igsapayan ang kalinaw sa pagkamata didto sa krus tungod sa kalipay nga nadawat niya og naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Muna karong buntaga igsuon balikon nako, fix your mind. Amen. Diha sa Ginoo. Amen. Dili ana mga butang. Kay usbo nako kana mga butang imong gi-desire, kwarta igsuon nga imong gi-desire, nga unta kanimong pitaka mapuno, ilibre ra ihatag sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Kung sa ibuhaton ako, pastor, ibita akong pitaka sa bintana. Mura bang December, pas magbitay bidya sa bintana o sa portahan kay muagi si Santa Claus. Ina. No? Matingala na lang kay igsuon nga kanay mong ginidesire ginatinguha mga bot sa mong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Muna karong muntaga igsuon. Maangko nimong kagawasan nga tinuray kung si Jesus maghari sa mong kinabuhi. Amen. No? Kisay gusto makaangko kagawasan. Amen. Mura makangangihambis ka, amen. Hallelujah. Ayaw tugtig suon nga ikaw magpabiling binilanggo. Aning kalibutan na. Naikagawasan, ihatag ang Diyos. So sama sa nasod sa Israel, naangko nilang malinaw nga kinabuhi. Tungod nga naman, sila mituaw sa Ginoo. Amen. Way laing makatabang sa tuwa kundi ang buhi nga Dios. At ito ko itong mga ulo mag-ampo ta. Hallelujah. Ginoo, salamat karong buntaga.